si Kristo mo ay nagtukod sa atong simbahan Katoliko. Okay. Unya, si San Pedro mo ni ang founder of the Roman Catholic Church. Sa ato pa, doon ay founder, doon ay nag-establish sa simbahan. Unya, kining mga laing tinuan, laing dili Katoliko, ang mabasa ra gyud sa Biblia mo huptan bitaw gyud. Nawa ko na yung mabasa nga si San Pedro nagkatulog ni sa Roma. Unsaon ang pagkahimong obispo gawa magikatog Roma. Pero ang in reality gyud ba nga dili na tumabasa sa Biblia nasa history si San Pedro, si San Pablo, San Pedro dito man gani patya. Mao ni nga ang akong ipatin-aw ani. Okay. Angay ba nga sagupon kini bitawng ilahang prinsipyo nga ang mabasa ragyoy maoy tuhuan. Mo na ko gusto ipatin-aw. Okay. Daghang salamat ang founder ko no San Pedro. Madugay stereoli ni founder ani. Brad Jeff, Brad Ada? Brad Jeff? Okay, salamat Brother Jikyo, no? Brother Sister Yol. Doon na itong tubago na ito igsoon nga sakto ba ang prinsipyo nga ang mabasa lamang mo ituan Brother Jeffrey? And that is the principle of our brothers and sisters coming from the fundamentalism. Nga unsa lay mabasa mao gituuhan kina maguna sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4 unang Korinto kapitulo 4 verse 8:4 GQ, no nga kining unsa lay mabasa mao pagkatuhan 4:6 unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 nga magkinabuhi kita sumala gayud sa mabasa ra pero katong dili mabasa dili na tutuhan. Usa ka na kada kong peligro nga prinsipyo mga kaigsuonan. Nga naman, tungod kay matud pa sa atong Ginoo diha sa 21-25 sa San Juan, nga daghan kayo iyang gibuhat. Nga wa gyud masuwat diha sa balaang kasulatan. Kay kun gisuwat pa matud pa ni San Juan, posible ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan sa tanang mga libro nga kanang sudlan sa mga sinuwat. And you just imagine, muna gisulti dinhi sa atong kini ni San Juan, no? Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo kasudlan. Now, og wa nasuwat dinhi. Pero daghan kaayong nga gibuhat sa atong Ginoo. Di na ba natutuuhan? Sa to papakyas ka nang giingon nga unsa lay masuwat mo ituuhan. Kay ngano man mga kaigsunan na sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8. Ningon siya nga basahan ninyo og sabta. Una di pagsabot Brother Jekyo. Dili lamang di ay nga unsalay unsalay litra por litra nga basa diya. Way pagsabot-sabot basta kay mabasa lang diya mao na. Dili gid mao mga kaigsunan. Importante nga naay gitukod sa atong Ginoo nga iglesia simbahan nga mao mo pasabot niini. Kining maong simbahan na sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 16 ug 26 nga ang Espiritu Santo anaa mao mo pahinumdom ug mao mo hatag sa lamdag. Sa ito pa ang simbahan mo hatag sa giya tungod kay diha man nagpuyo ang Espiritu Santo mao'y tigpahinumdom. Mula si San Pedro ang atong unang Santo Papa mga kaigsunan sa 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 ningon si San Pedro nga kay dili kini pagahubaron ni bisan kinsa laman. Dili pagahubaron ni bisan kinsa. Kinsay mahubad nini? Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ang Espiritu Santo mga kaigsunan. Asa sa iyahang simbahan. Buhat kapitulo 2 1 ngadto sa 4. So muna nga natay mabasa noon diha sa Biblia. Kung atong ilitra por litra ngilingig kayo nga naman. San Mateo kapitulo 5 28-29 kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kana. Nya naaman na sa Biblia ato pong lugiton. Dili gyud na mao'y buot ipasabot. Sa ato pa unsay mensahe di ay ang atong himuon o ang prinsipyo nga atong ibutang diha sa balaang kasulatan. Nga matud pa kung ang imong kamot o imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kana. Letra por letra naaman. Nga ato pong putlon, dili gyud na mao'y buot ipasabot sa Ginoo. Sa ato pa di ay Brother Jikyo nga dili prinsipyo diha sa pagbasa sa Biblia nga litra por litra. Although adunay litra por litra, no? Kay naman na sa hermeneutics of the Bible, literal kay gikan muna sa pulong Latin literalis concerning letters, pero dili tanan tungod kay
Sa ito nang gikaingon, daghan kayo ang kamatuoran, nga wa diya sa balaang kasulatan. Nas Brother GQ kadadag text, wa man na sa Biblia, pero tinuod nga naa. No? Mao na nga, daghang kamatuoran, nga wala sa balaang kasulatan. Ug daghan usab nga naa sa balaang kasulatan, apan mga mugna lang diha sa kining handurawan sa usa ka magsusulat. So atong balikon mga kaigsunan, ang simbahan nga mao'y gitukod sa atong Ginoo, may atong saligan aron kita makahibaw unsay ang mensahe sa Ginoo ipabot dinhi kanato.